Happy New Year sa tanang mga kahigalaan o kaigsuunan sa One Voice Christian Fellowship dinhi sa Dakbayan sa Iligan. Salamat sa Ginoo gumikan kay pinaagi sa iyang grasya, iya kitang gisustain sa tuig 2022 ug karon atong gitagbo ang bag-ong tuig 2023 pinaagi sa pagpaminaw sa pagbatbat sa iyang mensahe ug hinaot nga ang Ginoo magapanglihok sa atong taliwala karon ug atong maamguhan nga grasya lamang gayud sa Ginoo nga gaginhawa pa kita hangtod karon ug wala kita masayod kung kanusa kita kuhaon sa atong Ginoo busa samtang aduna pa kitay kinabuhi mga kaigsuunan kita magatugyan sa atong kaugalingon ngadto kaniya ug atong siguraduhon nga ato siyang nailhan isip atong Ginoo ug personal nga manluluwas. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, please turn with me to Psalm chapter 90, verse 1 hangtod sa verse 17. Murag taas-taas kini nga kapitulo mga kaigsunan, but I believe that the Holy Spirit is able to sustain us as we proclaim the Word of God at this moment. Psalm chapter 90, verse 1 hangtod sa 17. Ang giingon dinhi, Ginoo, ikaw sa kanunay mao ang among puloy-anan sa tanang kaliwatan. Sa wala mo pabuhata ang kabukiran ug sa wala pa nimo himua ang kalibutan, gikan sa walay katapusan, ngadto sa walay katapusan, Dios kana. Gisultihan mo ang mga tawo nga mubalik ngadto sa ilang gigikanan. Gipabalik mo sila sa abog. Alang kanimo sama lamang sa usa ka adlaw ang 1,000 ka tuig. Daw kagahapon lamang kun mulabay na kini. Sama sa mubong takna sa kagabhion. Ang mga tawo gidala mo sama sa baha. Ang ilang pagtunhay sama kadaklit sa damgo. Sama sila sa mga sagbot nga manurok inig kabuntag ug unya mubuswak ug malaya ug mamatay inig kahapon. Pinaagi sa imong kasuko nangalaglag kami. Pinaagi sa imong kapungot kami nangalisang. Gibutang mo sa imong atubangan aron ang among mga sala imong makita. Bisan ang tinago namong mga sala. Tungod sa imong kasuko dili magdugay ang among kinabuhi. Matapos kini daw usa lamang kapanghupaw. Kapituan katuig lamang gayod ang gitas-on sa among kinabuhi. Tingali kawaluan kun lig-on kami, apan pulos lamang kagulanan ug kasamok ang among makuha. Unya matapos kini ug kami mahanaw. Kinsay nasayod sa gahom sa imong kasuko. Kinsay nasayod sa kalisa nga bation unya namo tungod sa imong kapungot. Busa tudloi kami sa pag-ihap sa among mga adlaw aron makabaton kami kasing-kasing nga may kaalam. Hangtod kanus mapuy-puy ang imong kasuko o Ginoo. Kaluy iintawon ang imong mga ulipon. Matagbuntag pun-a kami sa gugma mong walay paglubad aron mag-awit kami ug malipay sa tibuok namong kinabuhi. Hatagi kami karog kalipay nga sama kadaghan sa kagulanan nga gihatag mo kanamo sulod sa katuigan sa among pag-antos. Pakita kami nga imong mga sulugoon sa imong gamhanang mga buhat ug pakita ang among mga kaliwat sa imong mahimayaong gahom. Ginoo nga among Dios, panalangini intawon kami ug hatagi kami kalampusan sa tanan namong pagabuhaton. Oo, hatagi kami kalampusan sa tanan namong pagabuhaton. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Ang Psalm chapter 90, mga kaigsunan, usa kini ka mahinungdanon kaayo nga salmo. Gisulat kini ni Moses niadtong hapit na siya mamatay. Niadtong hapit na matapos ang 40 ka tuig nga paglibot-libot ra nila didto sa disyerto gumikan kay gihukman sila sa Ginoo sa ilang mga sala ug wala sila makasulod dayon sa yuta nga gisaad. Sa Psalm chapter 90, namalandong si Moses mahitungod sa kinaiyahan sa atong Dios ug iya kining gi-contrast sa mortalidad sa tawo ug human niya mapamalandungi ang eternal nga kinaiyahan sa Dios ug ang mortal nga kinaiyahan sa tawo nga duna gayoy katapusan ang atong kinabuhi niining kalibutana. Nagampo dayon si Moses ug nangaliya sa Dios nga panalanginan niya ang tanang pangabudlay sa iyang mga kamot. Mao kadto ang overview sa Psalm chapter 90. Nagsugod kini og vertical
And then gisumpayan kini sa horizontal. And then nagampo si Moses. Nagampo si Moses. Ug ang gibuhat ni Moses dinhi sa Psalm chapter 90 mga kaigsunan, gihatagan kita niya og insakto nga perspektibo sa atong pagtagbo sa bag-ong tuig 2023. Ug dili lang sa 2023 kundi sa kinabuhi in general. How is it that you should think about life as you move into 2023 mga kaigsunan? How is it that you should think about life at any time, really? Ug adunay upat ka bahin ang atong pamalandong aron matubag kini nga pangutana. Una, God's immortality. Walay katapusan ang atong buhi nga Dios. Ikaduha, man's mortality. Adunay katapusan ang kinabuhi sa tawo. Ikatulo, the cause of man's mortality. Ang hinungdan nganong adunay katapusan ang tawo. Ug ikaupat, the prayer for God's mercy and grace in spite of man's sin. And may the Lord help us in our meditation at this moment. Mudangat na kita sa unang punto, God's immortality. Ang Dios walay katapusan mga kaigsunan. Giingon kini sa verse 1 ug sa verse 2. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, Ginoo, ikaw sa kanunay mao ang among puloy-anan sa tanang kaliwatan. Sa wala mo pabuhata ang kabukiran ug sa wala panimo himua ang kalibutan, gikan sa walay katapusan ngadto sa walay katapusan, Dios kana. So atong matikdan mga kaigsunan that right from the start, nagsugod si Moses pinaagi sa pagpakayab sa iyang pagpamalandong ngadto sa perspektibo sa Dios nga walay katapusan. Nagampo si Moses niini isip pangulo sa Israel. At that time, miingon siya, Ginoo, ikaw sa kanunay mao ang among puloy-anan sa tanang kaliwatan. So Moses was praying in behalf of Israel. Ug kung atong bana-banaon mga kaigsuunan, unang gitawag sa Ginoo si Abraham, ang amahan sa nasod sa Israel, 2,000 to 2,100 years before Jesus Christ. Unya si Moses nagsulat niini nga salmo 1,400 years before the time of Christ. So, kung atong bana-banaon, mukabat na og 600 hangtod sa 700 katuig nga ang Dios giila nga Dios sa nasod sa Israel. He had been the God of Abraham and his descendants. Ug si Moses nagsulat gikan sa perspektibo sa pila na kagatus nga katuigan nga nakig-uban ang Ginoo sa nasod sa Israel, sumala sa iyang gisulti sa verse 1. Ginoo, ikaw sa kanunay mao ang among puloy-anan sa tanang kaliwatan. 700 years nga ang Ginoo mao ang puloy-anan sa nasod sa Israel. Pero wala diha mihunong si Moses. Miatras pagayod si Moses. Even beyond the 600 or 700 years nga ang Ginoo nagpaila sa nasod sa Israel. Ang giingon sa verse 2, sa wala mo pabuhata ang kabukiran ug sa wala panimo himua ang kalibutan, gikan sa walay katapusan ngadto sa walay katapusan, Dios kana. Praise God. Namalandong si Moses mahitungod sa Dios from the sense nga ang Ginoo timeless. Gawas siya sa tanang kapanahunan mga kaigsuunan. Wala nagsugod ang Ginoo, wala siya sinugdanan, gumikan kay anaa na siya even before time, sa wala pagani magsugod ang mga kapanahunan. God is absolutely eternal in His character. And so, si Moses atras lagpas pa sa 600 or 700 years nga nailhan sa Israel ang atong buhi nga Dios. Miingon si Moses, God, you existed even before that. Even before 600 or 700 years, anaa na ikaw. Bisan pa sa wala pa nimo mugnaa ang kalibutan, ikaw Dios na. Now, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, kung insakto ang atong pagkinabuhi ni ining kalibutana, kinahanglan nga mubalik kita
sa tinubdan sa tanang mga butang ug sa kinabuhi nato niining kalibutana ang atong Dios nga walay katapusan. Ang Ginoo wala siya magapos sa kapanahunan because He is outside of time. Dili apektado ang Ginoo sa tanang panghitabo niining kalibutana. Dili siya apektado sa mga ups and downs. Sama ka nato nga apektado sa pagmahal kaayo sa sibuyas karon 700 plus ang kilo, mahal na ang tanang palaliton, pero ang Ginoo dili apektado gumikan kay ang Ginoo gawas sa tanang kapanahunan ug tanang sirkumstansya niining kinabuhia. He dwells outside of the realm of time and outside of the history of the world. Giestablisar sa Ginoo ang iyang walay katapusang katuyuan even before time began, ug kinahanglang masabtan nato kini mga kaigsuonan. Diri kita magsugod sa atong pagtagbo sa tuig 2023 and onwards, kinahanglan nga ibutang nato ang kinabuhi sa insakto nga perspektibo nga kini nahailalom sa pagbulutan sa atong Ginoo nga walay katapusan. Ug ang tanang mahitabo niining kalibutan na human niining tanang mga kapanahunan, atong masayran moabot ang takna nga gituman di ay sa Ginoo ang tanan niyang katuyuan, iyang gi-accomplish mga kaigsunan, ug ang tanang nahitabo sa kasaysayan sa kalibutan kabahin lamang sa kinatibuk ang katuyuan sa atong buhi nga Dios. God existed even before time began, ug gideterminar na sa Ginoo ang tanang mahitabo sa kasaysayan bisan pa sa atong kapanahunan karon. Now, as you step into time from that, here is the meaning of time, is that God is working out those purposes over the course of generations. Ang tanang nahitabo sa kasaysayan sa kalibutan, sa tanang mga kaliwatan, ang Ginoo di ay mao ang nagmugna ni adtong tanan, nagpanglihok aron matuman ang iyang katuyuan sa kinatibukan gayod, even up to eternity future. Now, kini nga doktrina mga kaigsunan, kini nga panghunahuna, lawom gayod kaayo kini, lapad gayod kaayo kini, taas gayod kaayo kini, ug dili nato kini masabtan sa tiunay gayod, pero mao kini gilay down ni Moses sa Psalm chapter 90. Gitakda na sa Ginoo ang tanang mahitabo sa 2023, sa 2024 and onwards, gitakda na sa Dios. Mao kini gipakita sa Ecclesiastes chapter 7 verse 13 hangtod sa verse 14. Unahon nato ang verse 13, ang giingon dinhi: palandunga ang buhat sa Dios, kinsa ang makatulid sa gihimo sa Dios nga baliko. But pasabot niini, dili na gyud nato mausab ang gilaraw sa Ginoo. Ang gitakda sa Ginoo nga mahitabo, nahitabo na, ug dili gayud nato mabawi kining tanan. Who can change the purpose of God? Nga iya nang gilaraw nga pagabuhaton. And then sa verse 14, ang giingon dinhi mga kaigsuunan, kun maayo ang imong kahimtang, pagmalipayon. So, ang 2023 ba maghatag kanimo og prosperity, maghatag kanimo og panalangin ug kaayuhan? Ang giingon sa Biblia, pagmalipayon. Be happy, enjoy it. Pero gisumpayan kini sa verse 14 mga kaigsunan, ang giingon dinhi, apan inig abot sa kasamok, hinumdumi lamang kini. Nagpadala ang Dios sa kalipay ug sa kasamok. So you see, pariho di ay nga kalipay ug kasamok ang gipadala sa Dios, o gisumpay pagayod, dili kagayod masayod unsa ang sunod nga mahitabo. So kinahanglan natong masabtan mga kaigsuunan nga bisag unsa ang mahitabo sa 2023, gitakda na kini sa Dios o gilaraw na kini sa Dios. Now, ang matag usa ka nato, ganahan gayud kaayo nga ang mga happening sa atong kinabuhi puros mga nindot, prosperous, ang tanan nag-enjoy og good health, nakasinati og mga panalangin. Well, everyone can rejoice and be happy in that. Dili lisod nga magmaya kita sa mga nindot nga panghitabo sa atong kinabuhi. Ug miingon gayod ang Biblia nga kinahanglan nga magmaya kita sa Dios.
maglipay kita diha sa Ginoo. Mo kini gipadayag sa Romans chapter 1 verse 21 and 22 nga kinahanglan kitang mapinasalamaton sa Ginoo gumikan kay usa sa basihan sa paghukom sa Ginoo kining mga tawo nga nakadawat og panalangin pero wala nagpasalamat sa Ginoo. So kinahanglan nga magmalipayon kita ug magpasalamat kita sa Ginoo sa tanang nindot nga panghitabo sa atong kinabuhi. Pero mao kini ang biblical worldview ug biblical perspective mga kaigsuunan. Kung moabot kuno ang takna sa kasamok, kung moabot kuno ang mga problema ug kabugaton sa kinabuhi, kinahanglan atong hinumduman nga kining mga butanga gitakda usab sa Dios o gilaraw sa Dios nga atong masinatian. Busa dili kita magbagulbol ug dili kita magreklamo, hinunua magsalig lamang kita sa Dios sa tanang higayon. Ang giingon sa Job chapter 2, ang Dios ang naghatag ug ang Dios usab ang nagkuha, dalaygon ang ngalan sa Ginoo. So, bisag unsang mahitabo sa tuig 2023, panalangin man or mga problema ug kabugaton, this is what God has given us. Mao kini ang gihatag sa Ginoo nga atong masinatian. Ug kinahanglan musanong kita pinaagi sa pagsimba kaniya ug uban sa paghinumdom nga ang Dios gayod nga labing gamhanan, wa gayod siya masipyat bisag kanusa, wa siya mabugo bisag kanusa. Ang tanan nga iyang gilaraw nga atong masinatian, Romans chapter 8 verse 28, alang kini sa atong ikaayo mga kaigsuonan. God is the eternal God outside of time, and He existed before the mountains were formed. Ug hangtod mao kini ang makapatik sa atong alimpatakan mga kaigsuonan, magsigi lamang gayud kita og bagutbot sa mga kabugaton nga mahitabo sa atong kinabuhi. Gumikan kay unodnon manggod ang atong perspektibo. Mao nga gikinahanglan nato ang Biblia aron mohatag kanato og giya. Kumusta ang pagsugod nimo sa tuig 2023 mga kaigsuonan? Gisugdan ba nimo kini nga adunay discouragement? Gumikan kay duna kay problema nga dugay na gayud kayo pero hangtod karon wala pa masulbad? Long-term trial nga murag walay katapusan, unya wala pa gyud kasulbaran nga imong makita sa unahan? Ang New Year 2023 ba naghatag kanimo og pagsulay? Hinumdumi higala, ang kamot sa Ginoo anaa sa tanang mga butang nga nahitabo. Walay nahitabo ni ining kalibutan nga wala gidirektar sa Ginoo to this very point of your existence. Lisod kaayong tunlon kini nga kamatuoran. Gumikan kay sugar-coated manggod ang pagtan-aw sa mga katawhan sa kinabuhi nga murag ang Dios, murag ilang anting-anting ba mga kaigsuunan nga murag ilang i-manipulate ang Ginoo nga mupanglihok ngadto sa mga panghitabo according to our liking kun unsa ang atong gusto. Pero dili ingon ana magapanglihok ang Ginoo mga kaigsuunan. Manggialamon kayo ang Ginoo og nasayod siya nga makaayo kanato kung makasinati kita og mga kabugaton sa kinabuhi because ang kaalam mudangat kanato pinaagi sa mga bugat nga leksyon nga atong nasinatian. God is too wise to be mistaken. I don't have to be prosperous. Dili kinahanglang likayan nato ang problema aron kita mahimong magmauswagon ni ining kalibutana. Good times or bad times, ang Ginoo nagapanglihok alang sa atong ikaayo. Busa sa tanang kapanahunan, pasalamatan nato ang Ginoo ug sa tanang kapanahunan atong dayigon ug simbahon ang atong buhi nga Dios. So kung nasayra nato nga ang Ginoo mo'y nagkontrol sa tanang mga butang, mabag-o gayod ang dagan sa atong kinabuhi. Walay human opposition nga makaalkontra or makapakgang sa gilaraw sa Ginoo. Mo nga imbis nga magbagut-but kita, imbis nga moreklamo kita, mupasakop kita sa kaalam sa Ginoo ug musalig kita. Kinsa ang gakontrolar sa tanang mga butang? Dili si Satanas.
Dili ang mga problema, dili ang kabugaton, dili ang mga tawo nga gahatag nimo og problema, dili sila ang nagakontrolar sa tanang mga butang. Ang Dios mao ang nagakontrolar. Usa lang ka snap sa finger nato mga kaigsuunan, mahimong tangtangon sa Ginoo kining tanan kung iya na kining kabubuton. 1 Peter chapter 5 verse 10. Ang giingon dinhi, apan human sa inyong pag-anto sa mubong panahon. So you see, gitakda gyud sa Ginoo ang iyang mga katawhan makasinati usab og mga pag-antos. Apan human sa inyong pag-anto sa mubong panahon, ang Dios mismo nga mao ang tinubdan sa tanang grasya ug mao'y nagtawag kaninyo sa pagpakigambit sa iyang walay katapusang himaya uban kang Kristo, maghingpit ug maghatag kaninyo kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. Praise God. Mao kadto ang unang punto, the immortality of God. Ang Dios walay katapusan ug siya ang nagakontrolar sa tanang mga butang. Ikaduhang punto, the mortality of man. Ang kinabuhi sa tawo adunay katapusan. Verse 3 hangtod sa verse 6. Gisultihan mo ang mga tawo sa pagbalik ngadto sa ilang gigikanan. Gipabalik mo sila sa abog. Alang kanimo, sama lamang sa usa ka adlaw ang usa ka libo ka tuig. Daw kagahapon lamang kun mulabay na kini, sama sa mubong takna sa kagabhion. Ang mga tawo gidala mo sama sa baha. Ang ilang pagtunhay sama kadaklit sa damgo. Sama sila sa mga sagbot nga nanurok inig kabuntag, ug unya mubuswak ug malaya ug mamatay inig kahapon. So, niini nga mga bersikulo mga kaigsuunan, simple lamang nga namalandong si Moses sa kahamubo lamang gayod sa atong kinabuhi. Sama ra kuno sa usa ka sagbot nga muturok sa sayo sa buntag, unya mutubo sa kaudtuhon, pag-abot sa hapon malaya ug mamatay. Mamatay kita ug mubalik kita sa abog. Wa lang yun ta masayod mga kaigsuunan kung kining tuig 2023 mao na daay kini ang katapusang tuig sa atong kinabuhi. Wa gyud ta masayod. Andam na ba ikaw nga moatubang sa Dios human sa imong kamatayon higala? Kinahanglang mahimo kitang andam. Gumikan kay kung wala nato mailhi ang atong Ginoong Hesukristo, walay katapusang silot didto sa impyerno ang magpaabot kanato. Now, nasabta nato nga daghan kayong mga tawo nga di gyud sila ganahan nga pagahisgutan ang kamatayon. Wa ta kahibalo kung kining tuig 2023 mao na ni ang katapusang tuig sa atong kinabuhi. Daghang mga tawo nga ilang paphaon ang panaghisgot sa kamatayon dayon. They don't want to calculate death. Pero dili nato mapapha hangtod sa kahangturan ang kamatuoran sa kamatayon. Gumikan kay nasayod kita nga kita ug ang mga tawo sa atong palibot mamatay ra gayod. Giatubang ni Moses kini nga kamatuoran. Dili si Moses negative thinker, realistic lamang si Moses mga kaigsuunan. Kung imong ma-realize nga ang atong kinabuhi niining kalibutan na bisan paghimsog kaayo ka ug wala kay balatian, pwedeng kuhaon ka sa Ginoo anytime. All of the sudden, mahimo kitang mapainobsanon. Dili nato ipanghinambog ang tanan nga atong nakabut mga kaigsuunan. Ang atong garbo mahimong mapaubos kung ma-realize nato that anytime from now, pwedeng kuhaon kita sa Ginoo. Hamubo lamang gayud ang kinabuhi nato niining kalibutana. Sama ra kini sa takna, sa usa ka takna sa kagabhion. Sama ra kuno kini sa baha nga human sa ulan, mamala ra pod dayon. Sama ra kini sa sagbot nga moturok sa sayong kabuntagon, apan mamatay sa kahaponon. Hamubo lamang gayud ang atong kinabuhi. Mao katoy ikaduhang punto. Ikatulong punto, nganong hamubo lamang ang atong kinabuhi nining kalibutana? Unsa may hinungdan? Why is it that our time on earth is very short? Gitubag ni Moses kini nga pangutana. Ang atong kinabuhi hamubo lamang gumikan kay gihukman na sa Ginoo ang mga katawhan nga mamatay gayod gumikan sa ilang sala. Gumikan sa atong sala. Mao kini gipadayag sa verse 7 hangtod sa verse 11 ang giingon dinhi.
Pinaagi sa imong kasuko nangalaglag kami. Pinaagi sa imong kapungot kami nangalisang. Gibutang mo sa imong atubangan aron ang among mga sala imong makita, bisan ang tinago namong mga sala. Tungod sa imong kasuko, dili magdugay ang among kinabuhi. Matapos kini daw usa lamang kapanghupaw. Kapituan katuig lamang gayod ang gitas-on sa among kinabuhi. Tingali kawaluan kun lig-on kami. Apan pulos lamang kagulanan ug kasamok ang among makuha. Unya matapos kini ug kami mahanaw. Kinsay nasayod sa gahom sa imong kasuko. Kinsay nasayod sa kalisang nga bation unya namo tungod sa imong kapungot. Dili nato ipakawalay bili mga higala ang tunglo ug kapungot sa Dios. Daghan kay mga tawo nga dili sila makadawat nga ang Ginoo adunay tunglo ug kapungot. Pero hangtod karon ang AIDS mga kaigsuonan nga ang hinungdan niini ang kaulag sa tawo, ang kahilayan sa tawo hangtod karon wala pa gyud tambal nga naimbento bisag usa isip ekspresyon sa paghukom sa Ginoo. Mao nga imbis nga tabun-tabunan nato ang atong sala at tubangan sa Ginoo, kabuang kana kinahanglan nato kini nga isugid sa Ginoo. Proverbs chapter 28 verse 13 ang giingon dinhi, dili kagayod mo lampos sa kinabuhi kun taguan mo ang imong mga sala. Isugid kini og paghinulsol ug kaluy-an ka sa Dios. So, ang kinabuhi hamubo lamang gayod gumikan kay gihukman sa Ginoo ang tanang katawhan gumikan sa ilang sala. Ang atong tinago nga sala na expose sa presensya sa Ginoo. Ang Dios balaan ug dili gayud siya makadawat sa sala ug rebelyon nga mahimong permanente nga kondisyon sa universo nga iyang gihimo. Mao nga sa Romans chapter 5, gitudlo kanato mga kaigsuonan nga misulod ang kamatayan sa kalibutan, ang kamatayon sa kalibutan misulod gumikan sa sala, ug ang sala aduna gayoy mga consequences. Ang kamatayon misunod dayon sa sala, gumikan kay ang giingon sa balaang kasulatan, ang kalag nga nakasala mamatay gayod. Ug ang matag usa kanato niining lawak sa atong panagtigom, mga makasasala guilty atubangan sa Ginoo. Mao nga sigurado gayod ang imong kamatayon ug akong kamatayon gawas lamang kung maabtan kita sa pagbalik sa atong Ginoo. So, kinahanglan atong kwintahon ang atong kinabuhi pinaagi sa perspektibo nga mubo ra gayod kini. Life is brief. Gumikan kay ang Dios balaan ug ang tawo makasasala ug dili gayud matolerate sa Ginoo ang kasalanan. Mao nga ang kamatayon mao kini ang consequence sa atong sala. Ang atong kamatayon muabot gayod gumikan kay makasasala kita. Ug kini nga kamatuoran kinahanglan mo kini mo humble down sa atong garbo mga kaigsuonan. So higala, igsuon, imo na bang gikwenta ang kinabuhi ubos niini nga realidad that your life has an ending? Kinahanglan ato kining ipatak or itatak sa atong alimpatakan aron kita magkinabuhi nga adunay kaalam niining kalibutana. Calculating the reality of the end of your life into today changes your priorities. Makapausab kini sa dagan sa atong hunahuna kung unsa gayod ang labing maayo. It changes the way that you respond to Scripture. Makapausab kini sa atong pagsanong sa sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo didto sa cross. Nganong nagpakamatay si Kristo didto sa cross tungod ug alang sa mga katawhan nga makasasala aron sila maluwas. Kung atong masayran nga ang atong kinabuhi adunay utlana niining kalibutana, it changes everything that you want out of life. And everything that you want out of relationships, totally turn it upside down. Kung sa una, ang imong hunahuna naara og pangwarta, naara sa mga temporaryong butang nining kalibutana, oy, adunay paghukom human sa atong kamatayon, kinahanglan nga atong pamalandungan ang bili sa atong kalag. What profit is it for a man to gain the whole world, unya malaglag rade ang iyang kalag?
Ikaupat nga punto, mga kaigsuunan. The prayer for God's mercy and grace in spite of man's sin. Kung masayra nato ang kahamubo lamang gayud sa atong kinabuhi, makapahambol kini kanato. Ikaw ug ako nanginahanglan gayud og tabang. Si Moses, ang pangulo sa Israel, nanginahanglan usab og tabang. How much more kita, mga kaigsuunan? So atong tan-awon ang verse 12 ug verse 13. Nagampo si Moses, ang giingon dinhi, busa tudloi kami sa pag-ihap sa among mga adlaw, aron makabaton kami kasing-kasing nga may kaalam. Hangtod kanus a mapuypoy ang imong kasuko, Ginoo, kaluy iintawon ang imong mga ulipon. Human mamalandong si Moses sa immortality of God and mortality of man, miampo dayon siya. Miampo siya. Hangtod kanus ang mapuypoy ang imong kasuko, Ginoo, kaluy iintawon ang imong mga ulipon. So nangaliya si Moses sa Dios nga pakitaan siya sa kaluoy. Nangayo si Moses nga hatagan siya sa kalipay. Nangayo si Moses sa mga panalangin nga espiritual sa taliwala ni ining mga butanga. So you see nga kining mga kamatuoran, mga kaigsuunan, kining mga kamatuoran, they don't bring you to a dead end of despair. Tinuod, hamubo lamang ang atong kinabuhi nining kalibutana, pero dili kinahanglan nga madesperado kita. Pwede kitang mutawag sa Ginoo ug magpakiluoy ug mutubag gayud siya sa atong mga pagampo. Kining bugat nga kamatuoran mahitungod sa kahamubo sa kinabuhi sa tawo. It simply brings us to the throne of God in a humble position by His eternal nature and the brevity of our lives. Magpaubos kita atubangan sa Ginoo. Mga liya, God, be merciful to me. God, ipakita ang imong grasya kanako. Tinge this brief existence with your eternal joy. Pakitai ako sa imong kaayo ug sa imong gugma ug kaluoy, gumikan kay huyang gayud kaayo ako ug mapalpak gayud ako kung wala ang imong panabang. And then nangayo si Moses nga panalanginan sa Ginoo ang tanang trabaho sa iyang kamot. Miduol si Moses sa Ginoo. Look at verse 16 and 17. Ang giingon dinhi, God, give me an inward sense of joy. Pakita kami nga imong mga sulugoon sa imong gamhanang mga buhat ug pakita ang among mga kaliwat sa imong mahimayaong gahom. Ginoo nga among Dios, panalangini intawon kami ug hatagi kami kalampusan sa tanan namong pagabuhaton. Oo, hatagi kami kalampusan sa tanan namong pagabuhaton. So, kung atong nasabtan kining mga butanga, unsa man gayud ang pinaka-prioridad nato? Unsa man gayud ang pinaka-importante nga mahitabo sa atong kinabuhi? Sama kang Pablo, ang iyang giingon sa Philippians 1:21, kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo, ug ang kamatayon maghatag og dugang nga kabulahanan. So you see, mao kana ang tinguha sa tanang tinuod nga Kristohanon. Ang tumong nganong nag-exist kita niining kalibutan na isip Kristohanon is that one day makauban na nato ang atong buhi nga Dios sa iyang bulahan nga presensya. That's why we exist. Aron kita mahimong andam sa pag-atubang sa Ginoo. Ang kamatayon, maura ka na ang instrumento nga mag-escort ka nato ngadto sa kahimayaan. Unsa man ang atong prioridad sa atong pagkinabuhi ni ining kalibutana? Alang lamang sa mga temporaryong butang, bugas, pangwarta, mga kaigsuunan, mga kalipay ni ining kalibutana. O kung maura ka na ang atong tumong, dili kita mahimong andam sa atong kamatayon. No, atong tan-awon ng kamatayon ug makarealize kita nga kaaway gihapon ang kamatayon, bugat mamatay, lisod mamatay, sakit mamatay. Pero kung nailhan nimo ang Ginoo, napildi na ang kamatayon. Ang kamatayon tulay lamang kana ngadto sa mahimayaong presensya sa Dios. Makaiskapar ikaw
gikan sa tunglo nga umaabot human sa imong kamatayon, kung imong mailhan gayod si Kristo, ingon nga imong Dios ug manluluwas. Busa ayaw kamasai, ayaw usik-usiki ang imong kinabuhi niining kalibutana higala. Psalm chapter 90 verse 2. Busa tudloi kami sa pag-ihap sa among mga adlaw, aron makabaton kami kasing-kasing nga may kaalam. Atong i-realize nga atong kinabuhi hamubo lamang gayud kaayo. Ipho nato dili ang mga katuigan, kundili ang mga adlaw. Tungod kay wa kita masayod nga kining adlaw mo na lang di ay ang katapusang adlaw sa atong kinabuhi. Kinahanglang magapanglihok kita niining kalibutana nga adunay realization nga temporaryo lamang gayud kining tanan. Adunay utlana niining tanan. 1 John 2:17. Ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini nga gikaibgan sa mga tawo mga hanaw, apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. 1 Corinthians 15:58. Busa mga minahal kong kaigsuunan, tindog kamo nga lig-on og dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayod makawang. Kinahanglan dili nato usik-usikan ang atong kinabuhi pinaagi sa pagpakasala. Ang Israel gihukman sa Ginoo gumikan sa iyang kasuko, gumikan sa pagrebelde sa Israel. They were sinful, self-willed, living their lives in sinfulness before God. Pag-usik-usik ka na sa kinabuhi. Ayaw pagpailad higala. Ang kasalaanan aduna gayoy consequence. Ug ang pagsunod sa Ginoo aduna usay consequence nga mahitabo, panalangin gikan sa Dios. Ang kasinatian sa Israel didto sa kamingawan, didto sa disyerto, dili kinahanglan nga masinatian usab nato, gumikan kay nahasulat kadtong mga butanga aron sa atong leksyon, aron malikayan nato ang midangat kanila. Now malikayan nimo ang tunglo nga umaabot higala. Kun ikaw maghinulsol sa imong sala ug musalig lamang kang Kristo, ingon nga imong Ginoo ug manluluwas, makasasala ikaw. Dili nimo kayang limpyuhan ang imong kaugalingon atubangan sa Ginoo. Ang imong libro hugaw kayo ang naka-record sukad pa sa imong pagkatawo hangtod karon. Ang tanang sala dili nimo mapapas pinaagi sa imong pagkabuutan. Dili ka buutan, dili ka maayo. Kung gibuutanan ka sa imong kaugalingon, you have to understand nga atong pagkamatarong trapo lamang, hugaw nga trapo sa atubangan sa Dios. Dili ikaw makahinlo sa imong kalag, sa imong hugaw nga record. Ang makahinlo lamang niini mao ang balaan nga dugo ni Hesukristo. Kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Gipaagas ni Kristo ang iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo, aron ang tanang mutuog musalig kaniya mapasaylo, mapapas ang ilang mga sala ug pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios. Wala kay pagkamatarong higala. Si Kristo adunay pagkamatarong gumikan kay iyang gisunod ang tibuok balaod sa Dios. Ug kung musalig ikaw kang Kristo nga adunay paghinulsol, ang iyang pagkamatarong isulob kanimo. Busa niining taknaa, undangi na og salig ang imong kaugalingon. Talikdi ang sala, hinulsuli ang imong sala, ug tawag sa ngalan sa atong Ginoo. Pangaliyupo kaniya, pagpakiluoy kaniya og iya kang kaluy-an. Tawag sa iyang pangalan alang sa kaluwasan ug kapasayloan, ug iya ikaw nga pagaluwason. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Apan buhata kini karon dayon higala, kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa imong mensahe ni ining takna, among gipangayo nga makahinuklo gayod ang nakapaminaw niini ug dili nila kini baliwalaon. Among gipangayo ang bunga niini. In Jesus name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpaminaw, sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna. God bless us all.